Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag Novena sa Mahal na Birhen sa Fatima. Pag-ampo sa atong Birhen sa Fatima, Rosario sa Fatima. Birhen sa Rosario sa Fatima, mga pangadiyon sa adlong tanan. Birhen na putli uyamot, pinaagi sa Santos ni Rosario, gilumpag mo ang malimbongon nga hunahuna o pagtuo sa mga albihensis, imo giluwas ang katilingban ng Kristohanon nga nagaungaw sa kaparutan sa tubangan sa mga Mohametanos ug gilig-on nimo ang pagtuo sa mga matarong ipalayo kami sa mga panulay sa makadaot sa imong maayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog kanamo uban sa kasing-kasing sa pagdebosyon kanamo ug sa Santos nga Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman ug sa mga buta nga kalibutanon nga makabuong sa kaputli sa among kinabuhi. Sa sulod sa among kasing-kasing, himua nga mo pilipilo ang espiritu aron sa pagtuo aron ingon ni ana mahimo kaming mga alagad sa Dios ug sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Kristo. Ipakita kanamo inahan na may gugmaon katong malumo nga gugma nga gitanyag mo ni atong talagsaon nga gayon. Diin ikaw nagpakita ni atong masinugtanon nga mga tao sa Fatima. Kami sa imong mga anak tan-awa sa imong mga mata ug magluluyon aron kami makaambit sa malig-on nga pagpanalipod sa imong inahanon nga kasing-kasing Birhen Santos Uyamot. Panalangini ang among yutang natawhan ug daniya ang among mga kasing-kasing sa mga makasasala pinaagi sa imong ulay nga kasing-kasing. Himuang nga kami magaday kanimo sama sa pagdaig sa usa ka anak nga mabinatiod dinining kinabuhi ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan nga himaya dito sa langit hinaot paunta. Ikaunom nga adlaw, katuyuan sa kaputi sa kalag, puputing kasing-kasing Maria Birhen nga ulay uyamot, kaluoy katong mga tawo nga nagpadulong sa kahilayan, nangamuyo kami kanimo, nga tagi kami sa kusog, sa kalikon, sa among kahuyang, kaisog, aron makig-away batog sa mga sala, nasayad kami nga maoy mainitong tinguha, nga kami magbag-o sa among mga saad sa kaputi sa kinabuhi. Uulay sa kasing-kasing ni Maria, among ihalad kanimo, dini ug karon na walay ukon-ukon sa mga matag dalungan, dila kasing-kasing sa among lawas ug kalag, musaag kami nga mainubanan sa imong panabang, makanunayon kami sa among tuyo sa pag-alagad kanimo inubanan sa kaulay nga hingpit. Atagi kami sa kaisog aron makasupak sa makasukol kami sa tanan mga pagsulay sa yawa ug paglikay sa mga kahigayunan sa pagkabig ngadto sa sala. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoon Diyos manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gaampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gaampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa napay busos nalimutan pasaylo ang mga niya. Gusus. Uulay sa Fatima, ikaw ang among dalangpan sa tanan namong mga kalisdanan,
o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang tao tungod sa iyang mga sala, giangkon niya ang iyang kapildihan, ug aron kaniya ang tanan mapala ang iyang daghanan nga kasalaanan. Sa kinahanglan iyang bagabasulan aron siya sa Dios ug sa Birhen kaluy-an. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang tulo ka gagmayng bata mao'y una niyang gipakitaan sa iyang dakong kaluoy nga gitabunan alang sa tanan mga katawhan sa pagluwas sa kalisod natong tanan sa daghan mga kasamok sa kalibutan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang daruha kag gagmayng bata mao'y gikuha pag-una sa kalibutan aron ilang kasing-kasing dili hitakdan sa mga kasamok dinhi sa kalibutan. Ug imong gibuhi si Lucia sa imong alagad aron pagsangyaw sa imong pagdebosyon sa katawhan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyano sa mga Kristiyano sa tanan. Si Sir Lucia imo gipahayagan sa imong kaluoy sa mga katawhan aron ang kalibutan makabot ang kahusayan sa salanggad dagkuan hinusulan sa pagpangadyi sa rosaryo gitudloan aron mahingpit ang pagkabot ug kahusayan. O inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Anak ko, tan-awang akong kasing-kasing nga libutan sa mga taong makaliton ug pahayagi nga ako motabang kaniya sa takna sa kamatayon nga mokalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod aron makahupay sa putli ko nga kasing-kasing. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Susama usab sa mga saad ni Margarita kanang mahigugmaw nga kasing-kasing ni Jesus nga mokalawat sa 9 ka unang Biyernes sa 9 usab ka bulan nga magsunod-sunod. Ang ulay sa Fatima mao'y gipangayo ang pagkalawat sa 5 ka Sabado nga sunod-sunod. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang ipangayo gikinalan usara ka maayong pagkumpisal ug uban sa pagpangadyi sa rosaryo nga kinuyugan sa pagpalandong sa misteryo aron madawat sa katawhan sa anggisaad ang hingpit nga kalinaw ug kausayan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Uulay sa Fatima ilingim kanawa ang imong matahom nga matag maluluyon ug tabangi kami sa Dios pag-ampo aron ang tanang sala pasayloon ug muhunong na unta ang kasamok aron sa kaalisdanan ug kahusayan. Ug ulay sa Fatima ikaw ang dalampanan sa tanan namo mga kaalisdanan. O inahan na mananabang sa mga Kristiyanos na tanan. Giampo mo kami santos nga inahan sa Dios aron kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. O malaloyon uyamot pariyay numduman mo nga kutob ang kalibutan makalibutan nga wala pahibaloi ang imong gipasagdan nga wala ni kalipay nga nagaampo kanimo ni madungog man usab kadtong midangat sa dakong kahangos sa imong katubangan imong gipapahawa og wala ta gibusap sa paglaom ko sa imong malaloyon matago nga kasing-kasing nagahapa ako sa imong mga tiil ug inahan sa Dios dunggon mo unta ang pangako nagipangayo ko kanimo uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Sa wala pa nag-usos pasaylo agin Mama Mary nakalimtan ang usos sa trisi sa mayos ng Birhen Maria na naog sa yuta sa kubadaya ira. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sabto mang kalipay mag-awit kita si Santa Maria karunday gunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave,
Ave Maria, sa gugma niya, O Birhen Maria, nga putli gihapon gawas sa sala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, sa yutas, O Birhen Maria, langit nung gasa, o bugtong kalinaw sa tagsa-tagsa. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, sa among pagtugugma, ikaw ang kaligon, O Birhen Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa kanan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi.